Karon mao ang adlaw sa pagkayab. Atong tunan ang pulong sa Dios sa sermon nga giuluhan, adlaw sa pagkayab ug ang misyon sa kaluwasan. Kini nga kasaulugan nagsaulog sa pagkayab ni Hesukristo. 2,000 ka tuig ang milabay, iyang gituman ang iyang ministeryo sulod sa 3 ug tunga ka tuig. Ug sa ika-40 ka adlaw human sa iyang pagkabanhaw, siya mikayab sa langit. Atong tan-awon ang libro sa Acts chapter 1, may tungod ni ini nga pagkayab. Atong tan-awon ang Acts chapter 1 verse 6. Sa verse 6 kini nahisulat, sa pagkatigom na nila, gipangutana nila si Jesus, Ginoo, ipahiuli mo ba pag-usab niining panahona ang gingharian sa Israel? Si Jesus mitubag kanila, ang mga panahon ug mga adlaw gitakda ng daan diha sa pagbuot sa akong amahan. Dili kamo angay magpakisayod kun kanus akin ni mahitabo, apan kun mukunsad na kaninyo ang Espiritu Santo, makadawat kamo gahom ug mahimo kamong akong mga saksi sa Jerusalem, sa tibuok Judea, ug Samaria, ug sa tibuok kalibutan. Human niya isulti kini, unsay nahitabo? Gibayaw siya sa langit. Gibayaw siya ngadto sa langit samtang nagtan-aw sila kaniya. Unya gisalipdan siya panganod ug wala na nila siya makita. Samtang nagtutok sila sa langit sa pagkayab ni Jesus, may duha ka tawo nga nagbistig puti nga mitungha pagkalit ug mibarog tupad kanila. Miingon sila, mga taga Galilea, nganong nagbarog man kamo dinhi o nagsigig hangad sa langit. Si Jesus nga gibayaw ngadto sa langit mobalik sa samang paagi sa iyang pagkayab ngadto sa langit. Ang adlaw sa pagkayab mao ang kasaulugan nga nagsaulog sa pagkayab ni Kristo. Si Kristo nagpakita kanato og usa ka panig-ingnan pinaagi sa iyang pagkayab. Gipropesiya nga tungod siya mikayab diha sa unod, siya kay mobalik gayud diha sa unod sa iyang ikaduhang pag-anhi. Og si Kristo misulti kanato sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa Samaria ug ngadto sa kinatumyan sa yuta. Si Kristo nausab ngadto sa usa ka autonomous fifth dimensional nga lawas ug mikayab sa langit. Gihatagan niya kita og usa ka panig-ingnan nga kita usab pagabayawon ngadto sa langit. Atong tan-awon ang basahon sa 1 Thessalonians chapter 4 verse 13. Mga igsuon, buot kami nga masayod kamo sa kamatuoran mahitungod ni adtong nangamatay na, aron dili kamo maguol sama sa mga tawo nga walay paglaom. Kita nagtuo nga si Jesus namatay ug nabanhaw. Busa tungod kang Jesus banhawon ug dad-on sa Dios, uban kaniya kadtong nangamatay nga nagtuo kang Jesus. Gipropesiya nga siya magdala og mga langitnong anghel uban kaniya. Atong tan-awon ang verse 16. Unya mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel, ingon man ang lanog sa trompeta sa Dios, ug mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Mao'y unang mabanhaw kadto nangamatay nga nagtuo kang Kristo, unya kita nga buhi pa niadtong adlaw, unsay mahitabo kanato? Bayawon uban kanila didto sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. Ug kita unya uban na kanunay sa Ginoo, busa pagdasigay kamo tungod ni ining paglauma. Niadtong adlaw mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel, ingon man ang lanog sa trompeta sa Dios ug mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Mao'y unang mabanhaw kadtong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Humanyana, unsay mahitabo kanato nga buhi pa? Sama nga si Kristo mikayab ngadto sa langit sa adlaw nga si Kristo mobalik. Kita kalit nga mga usab ug bayawon uban sa mga panganod sa pagsugat kaniya. Ug kita mupuyo sa gingharian sa langit hangtod sa kahangturan. Ang Dios naghatag kanato niini nga paglaom pinaagi sa Biblia. Mga igsuon, dili kita mawad-an sa atong paglaom. Bisan unsa kalisod ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, dili ba ang adlaw nga kita makasulod sa gingharian sa langit nagkaduol na?
Sa atong paghunahuna sa gingharian sa langit, atong antuson ang mga kalisdanan ug dili gayud walaon ang atong paglaom sa langit. 또 천국 소망 꺼트리지 않는 그런 우리가 되도록 합시다. Magpadayon kita sa basahon sa 1 Corinthians chapter 15. Atong tan-awon ang 1 Corinthians chapter 15 verse 50. Mga igsuon, ang buot kong ipasabot mao nga ang hinimo gikan sa unod ug sa dugo dili makaambit sa gingharian sa Dios ug ang butang nga madunot dili makaangkon sa kinaiya niadtong walay pagkadunot. Mao kini ang misteryo. Dili ang tanan kanato mamatay, apan kitang tanan kalit nga mga usab. Sama kakalit sa usa ka pagpamilok, may tabo kini inigtingog sa katapusang trompeta. Kay inigtingog niini ang mga patay banhawon aron dili na gyud mamatay ug kita mga usab. Kay kining lawas nga madunot kinahanglan magsulob sa pagkadili na madunot ug kining lawas nga mamatay kinahanglan magsulob sa pagkadili na mamatay. Busa kung kining lawas masuloban na sa pagkadili madunot ug kung kining lawas nga mamatay masuloban na sa pagkadili mamatay, matuman na ang kasulatan nga nag-ingon, gilaglag sa dayon ang kamatayon diha sa hingpit nga kadaugan. O kamatayon, hain na ang imong kadaugan. O kamatayon, hain na ang imong kalala. Ang kalala sa kamatayon nagikan sa sala, ug ang gahom sa sala nagikan sa balaod. Apan salamat sa Dios nga naghatag kanatog kadaugan, pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Busa, mga minahal kong kaigsuunan, tindog kamo nga lig-on ug dili matarog, pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad sa Ginoo, kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud makawang. 헛되지 않을 줄을 알미니라 그랬습니다. Ang mga pulong sa 1 Corinthians chapter 15 ug 1 Thessalonians chapter 4 nagpadayag sa kabubuton sa Dios. 감람산에서 성천에 하늘로 올리우셨던 Sa mga si Kristo mikayab sa langit, kita usab, mga usab ngadto sa espirituhanong mga lawas ug bayawon sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo. 영생과 복락을 누리게 될 것에 대한 하나님의 Sa katapusan, atong matagamtaman ang kinabuhing walay katapusan ug mga panalangin hangtod sa kahangturan. Unya, unsa kaha ang atong kinabuhi human kita makabalik sa atong langitnong puloy-anan? Nakahuna-huna ba kaniini? Atong ablihan ang basahon sa Revelation chapter 21. Atong tan-awon ang chapter 21 verse 1. Unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug bag-ong yuta, kay nahanaw naman ang unang langit ug ang unang yuta, ingon man ang dagat. Usa ka bag-ong kalibutan ang mopadayag sa atong atubangan. Unsang matanga sa kalibutan kining bag-ong kalibutan? Mupadayon kita sa verse 4. Pahiran niya ang ilang luha ug wala nay kamatayon. Gilaglag sa Dios ang kamatayon sa walay katapusang gingharian sa langit. Wala nay kamatayon o kasubo, paghilak o kasakit. 애통하는 것이나 곡하는 것이나 아픈 것이 다시 있지 아니하리니. Hunahunaa ang tanang pag-antus, kagool, kabalaka, mga sakit ug kasakit. 아픈 것 이런 것이 Wala na ing-aning mga butanga. 않는다 했습니다. Kanunay natong ginaatubang kining mga butanga dinhi sa kalibutan. Apan, wala na ing-aning mga butanga sa langit kay nahanaw naman ang daang mga butang. Samtang kita musaka ni ining bag-ong kalibutan, ang Dios nagpahipi sa kalipay ug himaya sa langit diha sa iyang pulong aron dali natong masabtan kini. Ang Dios nag-ingon, wala na'y kamatayon o kasubo, paghilak o kasakit. Unya, unsa gipasabot niini? Ang kinabuhing walay katapusan ug mga panalangin lamang ang anaa didto. Kinahanglan dili lang kita nagapuko sa atong lumalabay nga mga kinabuhi dinhi sa kalibutan, apan hinuon kinahanglan natong mas pamalandungon kung unsay atong buhaton alang sa langit. Tungod niini nga rason, unsa ang gihangyo ni Kristo sa Acts chapter 1 samtang siya mikayab sa langit? Mahimong akong mga saksi sa Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. Niini nga panahon sa Espiritu Santo, kinahanglan kitang maningkamot sa pagpakailap sa himaya sa langit ng Amahan, nga si Kristo ang sanghong og sa bag-ong Jerusalem nga langit ng Inahan. Karon, atong susihon ang kasaysayan sa daang kasabutan mahitungod sa adlaw sa pagkayab.
Adto ta sa Exodus chapter 19 verse 1. Sa unang adlaw sa ikatulong bulan, sukad sa pagbiya sa mga Israelita sa Ehipto. Sa Ingles nga Biblia, kini tin-aw nga gisulat ingong ang unang adlaw sa ikatulong bulan. Miabot sila sa deserto sa Sinai. Mibiya sila sa Rephidim ug miabot sa deserto sa Sinai ug nagkampo sila atubangan sa bukid. Si Moises mitunga sa bukid aron makikita sa Dios. Gitawag siya sa Ginoo didto sa bukid ug giingnan, isulti kini sa mga kaliwat ni Jacob, mga Israelita. 너는 이같이 야곱 족속에게 이르고 이스라엘 자손에게 고하라 했습니다. Ang unang adlaw sa ikatulong bulan mao'y ika-40 ka adlaw human sa pagtabok sa dagat nga pula. 만 40일째가 되는 날입니다. Niining ika-40 nga adlaw, nadawat ni Moises ang tawag sa Dios ug misaka sa bukid sa Sinai. Unya, paglabay sa napulo ka adlaw sa adlaw sa Pentecostes, mitungas siya pag-usab sa bukid sa Sinai aron sa pagdawat sa napulo ka sugo. Kini nga panghitabo sa pagsaka sa bukid sa Sinai sa ika-40 ka adlaw nga mga panahon nagsilbing anino. Kini nagpakita kung sa unsang paagi si Kristo mukayab sa langit sa ika-40 ka adlaw human siya mabanhaw gikan sa mga patay. Sa panahon sa daang kasabutan, si Moises mitungas ngadto sa Dios nga misulti kaniya, pugni ang mga tawo sa pagduol niini nga bukid. Kinahanglang hugasan nila ang ilang mga biste ug magulat sa kabubuton sa Dios. Niining paagiha, nakadawat siya og lain-laing mga direksyon ug sa ika-50 nga adlaw mitungas siya pag-usab. Dayon, human sa paggahin og 40 ka adlaw sa pagpuasa o pagampo sa bukid sa Sinai, nadawat niya ang unang mga papan nga bato sa napulo ka sugo. Ang tanan nga gibuhat ni Moises may kalabutan sa mga kasaulugan. Sama nga ang adlaw nga siya unang misaka sa bukid sa Sinai, mao ang ika-40 nga adlaw human sa pagtabok sa dagat nga pula. Si Jesucristo mikayab sa langit sa ika-40 ka adlaw human siya mabanhaw. 40일 만에 하늘로 성천에 올리우시는 Atong tan-awon ang libro sa Exodus chapter 24. Exodus chapter 24. 장면을 잠깐 한번 살펴보도록 하겠습니다. Atong tan-awon ang chapter 24 verse 12. 24장 12절의 말씀 보시면 Ang Ginoo miingon kang Moises, tungas nga ray kanako sa bukid ug pabilin diri. Ihatag ko kanimo ang mga papan nga bato nga akong gisulatan sa tanang mga balaod aron itudlo sa katawhan. Ang Dios misaad kaniya sa napulo ka sugo. Verse 13. Si Moises nangandam uban sa iyang pangabaga nga si Joshua ug mitungas si Moises sa bukid sa Dios. Giingnan ni Moises ang mga kadagkuan paghulat kamo dinhi hangtod nga mahibalik kami. Aniya uban kaninyo si Aaron ug si Hur, kung kamo may kasungian, dangop kamo kanila. Mitungas si Moises sa bukid ug ang panganod mitabon sa bukid. Unya ang himaya sa Ginoo mikunsad sa bukid sa Sinai ug sulod sa unom ka adlaw naputos sa panganod ang bukid. Unya sa ikapitong adlaw gikan sa taliwala sa panganod, ang Ginoo mitawag kang Moises. Nakita sa mga Israelita nga ang himaya sa Ginoo daw kalayo nga nagdilaab sa tumoy sa bukid. Misuot si Moises sa panganod ngadto sa tumoy sa bukid. Nagpabilin siya didto sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabii. Sa ika-40 nga adlaw mikayab siya sa Dios sa unang higayon ug nanaog aron sa pagpahibalo sa kabubuton sa Dios. Dayon sa ika-50 nga adlaw mitungas siya sa bukid sa Sinai ug nakadawat sa napulo ka sugo. Ang tanan niyang binuhatan na record sa Exodus chapter 24. Ang binuhatan ni Moises na himong sinugdanan sa mga kasaulugan. Unya, nganong kinahanglan natong saulugon kini nga mga kasaulugan? Ang mga tawo sa kalibutan giisip nga kini nga adlaw usa ka ordinaryo nga adlaw. Apan nganong importante para sa atua nga tumanon ang mga kasaulugan sa Dios. Atong tan-awon ang basahon sa Philippians chapter 3. Philippians chapter 3 verse 20. Apan ang atong puloy-anan ato asa ang atong puloy-anan?
Kini nag-ingon nga ang atong puloy-anan wala dinhi sa yuta, kundili sa langit. 하늘나라에 있다 그랬습니다. Og mahinangpon kitang nagpaabot sa pag-anhi sa atong manunubos gikan sa langit, ang Ginoong Hesukristo. Ilisdan niya ang atong mga lawas nga may kamatayon sa lawas nga mahimayaon, sama sa iyaha pinaagi sa gahom, nga gigamit niya sa pagmando sa tanan. 변케하시리라 그랬습니다. Tungod kay ang atong puloy-anan anaa sa langit, kini nga mga kasaulugan importante alang kanato. Kini tungod kay ang tanang kamatuoran nga giandam sa Dios alang sa kaluwasan sa katawhan, anaa niini nga mga kasaulugan. Wala lang siya mikayab sa langit sa ika-40 kaadlaw human sa iyang pagkabanhaw nga walay hinungdan. Hinuon kini mao ang pagtuman sa tanang mga propesiya. Mao kini ang hinungdan nga siya mikayab ngadto sa langit sa ika-40 kaadlaw human sa iyang pagkabanhaw, ug sa ika-50 nga adlaw iyang gihatag ang balaang espiritu sa kanhing ulan sa mga balaan sa karaang simbahan. 교회 모든 성도들에게 풍성하게 또 나눠 주신 것 아니겠습니까? Ang uban tingali maghunauna, unsa may kalabutan niini kanako. 굉장히 상관이 Apan kini adunay kalabutan kaayo. 우리의 시민권이 Nganuman, 있기 때문입니까? kini tungod kay ang atong puloy-anan anaa sa langit. 그렇다면 Busa, dili ba ang mga tawo sa langit kinahanglan nga musunod sa mga balaod sa langit? Kinahanglan natong sa ulugon ang adlong igpapahulay, ang pagsaylo, ug ang tanang kasaulugan sa bag-ong kasabutan. Kining tanan nga binuhatan tungod kay kita, mga langit nung lungsuranon. Alang ni atong dili langit nung mga lungsuranon, kini nga mga pagsaulog walay kahulugan. Tungod kay wala sila'y langit nung pagkalungsuranon, wala nila gitagad ang balaang kasaulugan sa adlaw sa pagkayab nga atong gisaulog karon. Dili ba kini tinuod? 평범한 날 하루로 이렇게 지금 지목을 하고 있는 것 아니겠습니까? Apan, alang kanato, kini ang balaod sa Dios nga dili mapulihan, ni bisan unsan niining kalibutana. 하나님의 규례요. Dili ba kamuuyon? 법도 아니겠습니까? Bisan kung kita maganto sa kapildihan gikan sa mga butang sa kalibutan, tungod kay kita langit ng mga lungsuranon, kinahanglan dili nato walaon ang mga panalangin gikan sa Dios. Sa katapusan, ang Dios mutugot kanato nga makasinati sa pagkayab ug pagbag-o. 그 성천시키시고 Human ni ana, unsay iyang himuon kanato? 그렇게 해서 하늘나라에 뭘로 삼다고 했습니까? Atong ablihan ang basahon sa Revelation chapter 22. Atong tan-awon ang pulong sa Dios sa Revelation chapter 22 verse 1. Gipakita usab sa anghel kanako ang suba sa tubig sa kinabuhi nga nagpangidlap daw kristal, nagikan ang maong suba sa trono sa Dios ug sa nating karnero. Midagayday kini sa taliwala sa dalan sa syudad, sa isig kadapli sa suba may kahoy nga naghatag sa kinabuhi nga mamungag kausa matag bulan ug ang mga dahon niini tambal alang sa kanasuran. Walay bisan unsa nga tinunglo sa Dios nga makaplagan diha sa syudad. Anaa sa syudad ang trono sa Dios ug sa nating karnero, ug simbahon siya sa mga alagad niya. Makakita sila sa naong niya, ug ang iyang ngalan isulat diha sa ilang agtang. Dito wala na'y gabii, ug dili na sila magkinahanglan og mga suga, o kahayag sa adlaw kay ang Ginoong Dios, mao may ilang kahayag, ug maghari sila hangtod sa kahangturan. 한다고요? 왕노릇하리로다 그랬습니다. Wala na'y kasakit o pag-antos o kasubo, kundili nag-awas na lang nga kalipay. 그 세계 속에서도 우리 하나님께서 Pagkanindot kaayong kalibutan, giandam sa Dios ang maong dapit sa himaya para kanato. Mao nga gihatagan kita niya og langit nung pagkalungsuranon. 권을 부여하셨습니다. Mga igsuon, mutuo ba mo niining tanang mga pulong? 여러분 다 믿어지십니까? Tungod kay nakadawat kita sa maong grasya ug mga panalangin gikan sa Dios pinaagi sa bag-ong kasabutan, dili dapat nato walaon kini nga katungdanan. 양보해서는 안 되겠습니다. Giisip sa mga tawo ang pagkawala sa ilang mga posisyon sa usa ka kumpanya nga seryoso nga mga problema. 큰일 날 줄 알고 Bisan pa niana sila nagpabiling walay pagtagad sa pagkawala sa mga posisyon sa harianong mga pari sa langit. 굉장히 안타까운 Makaluluoy gayud sila. Ang tanang makita sa kalibutan kay temporaryo. 잠깐입니다. Importante ang pagpokus sa langit ng mga butang. Kung ang atong espirituhanong mga mata magpabiling sirado ni ining mga butanga, sa laing pagkasulti, kung atong makita ang atong mga kaugalingon sa usa ka kahimtang sa mga buta, unya kita walay kapilian gawas sa paglihok sumala ni ini nga dili nato hingpit nga masabtan kung unsa ang tinuod. 그쪽으로 갈 수밖에 없는 것입니다. Mga igsuon, kita mga langit nung lungsuranon.
Kinahanglan tumanon gayud nato kini ug magbaton og dili matarog nga pagtuo sa saad sa Dios. 주시겠다고 하신 Panalanginan kamo niya sa tanan ninyong buhaton. 여러분과 제가 꼭 되셔야 되겠습니다. Sa ingon niini si Apostol Pablo nakalahutay sa daghang kalisdanan. Kung siya nagpokus lamang sa kalibutanon nga mga tinguha, bahandi o himaya, tungod kay ang iyang pamilya adunahan, ang iyang kaliwatan ginatahod, ug ang iyang akademikong kahanas talagsaon, 학문도 출중하지. dili unta niya pilion ang dalan sa pag-antos. 고난받는 길을 선택하지 않았을지도 모릅니다. Apan tungod kay naghandom siya sa langit, siya mipahayag, bisan unsa pa nga pagtagad akong madawat ning pisikal nga kalibutan, dili nako walaon ang langit ng mga butang. 하늘의 것은 잃어버리지 않겠단 말이죠. Sama kini kang Hakob nga nag-anto sa kasakit sa iyang batang nga nalisa. Mingon siya, dili ko ikaw buhian hangtod nga panalanginan mo ako. Kung panalanginan mo ako, buhian ko ang imong kamot. Palihog panalangini ako. Unsay imong ngalan? Hakob, mitubag siya. Dili na Hakob ang imong ngalan, kundili Israel. Wala ba siya gihatagan sa ngalan nga nagpasabot nga siya nakigdumog sa Dios og nakadaog? Mga igsuon, kung kita mahimong buta sa espirituhanong paagi ug dili makakita sa himaya sa langit, mahimo natong pangutan-on ang atong mga kaugalingon, kinahanglan ba nga mag-focus ako niini o ni ana? Apan dili kinahanglan nga timbang-timbangon ang atong pagtuo ug kalibutanon nga mga kabalaka. Asa ang atong pagkalungsuranon? Kung kini anaa sa langit, kinahanglan kitang mulakaw sa dalan ingon nga mga langit nung katawhan. Sa pagbuhat niini ang tanang panalangin natural nga musunod sa mga langit nung katawhan. Palihog tuuhi kini nga mga kamatuoran. Atong tan-awon ang gihangyo sa Dios pinaagi sa pagpakli sa Matthew chapter 28. Matthew chapter 28 verse 18. Atong tan-awon ang verse 18. Miduol si Jesus ug mingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod niini sa inyong pagpanglakaw, himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo, ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Gihangyo niya kita nga dili itago sa atong kaugalingon ang tanan nga atong nakatunan gikan kaniya. Apan matinud-anon nga ipakaylap kini sa tanang mga tawo sa Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa yuta. Human sa paghatag kanato niini nga hangyo, siya mikayab sa langit. Kini ang iyang katapusang mga pulong dinhi sa yuta. Sa panahon sa Espiritu Santo sa dihang mianhi ang Amahan dinhi sa kalibutan, mao kini ang iyang katapusang mga pulong. Miabot na ang panahon, pagsangyaw nga makugihon. Walay laing buhaton gawa sa pagsangyaw. Ang mga panghitabo sa iyang unang pag-anhi o sa iyang ikaduhang pag-anhi, hingpit nga nahiuyon. Gibuhat niya ang pareho nga buluhaton. Sa atong pagsaulog sa adlaw sa pagkayab karon, unsay angay natong buhaton dinhi sa kalibutan? Ato abang pasagdan ang sugo sa Amahan? O ampingan ba nato ang iyang sugo? Isip langit nung mga lungsuranon, kinahanglan natong ilhon ang atong mga misyon aron makahatag kita og dakong himaya o pagdayig sa Dios ingong mga saksi sa bag-ong kasabutan. Ginahangyo ko kamo nga mahimong matinud-anong mga saksi ni Amahan ug Inahan. Gusto na kong tapuson ang sermon sa hapon. Daghang salamat.